Hello guys! May buntag. Welcome to my vlog here in my YouTube channel. Hashtag Amiga Vlogger and Ed's Vlogger. Karong adlaw guys, Domingo, November 1. Holy, diya karon kalag-kalag ba? Saan? Santos? Munta ka ba dito? Mama. Basta kalag-kalag karon November 1. All Souls Day mo ka. All Souls Day day. Bright kini sa Ed's Vlogger na anak. Kuan gid ang diretsyo kanang sana. Paluap ko sa mana. Salamat. Then, di malagi ta makabisita. So, wag atong buhaton karon siguro magpahinungod lang tag pag-ampo, no? Human siguro ani among pagpamaho, magpahinungod mig pag-ampo. Kay Domingo man karon dili kaayo mi magbisi-bisi diri sa balay niya. Kamera sad pod kay ako ang bana, ang husband nagtrabaho man, straight may ilang trabaho. So, before mi mamahaw guys, as usual mamahaw ta. Then mag-pray sa mi guys, no? Sige na ga. Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in these gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Happy Sunday! Happy Sunday to one and all. Hey, mamahaw ta, mamahaw. Magdungan tagpamahaw, guys. Basta ng uban no, nakuman nagpamahaw. Kami burag dili ra kaayo milit mga 8 siguro karon ga no mga 8 AM. Then ang amo ding tuong sudan guys nakapanakop man kog isda no ato. Nakapanakop man kog isda atong niaging adlaw na ako siyang gitunga hangtod naabtan karon ako siyang prito niya lindot man lagi ko ano no ako siyang giprito guys barag ko ani siya kay kanang kutob bat siguro to kutob nara akong giprito then ang uban ako ang gikalamunggayan kay nindot gid na magkauna na isabaw guys gikalamunggayan ako so nindot kay pamahaw karon guys kana isabaw Mata! Kamunggay! Tagpasayon no, magkalamunggay na ta, the best kaayo no. Nabuntag pasayon na natay sabaw. Kalamunggay soup. Arti-arti na kita karon guys no. Kalamunggay soup na, mga inana na. Sa una kaya nga purely kalamunggay. Dili na mala among kuan karon kay sabaw ko. Makadali-dali ram gud mi diri kalamunggay guys kay ano among silingan hay to ng bibi Carmen Aparisi. Naman siya gidaghan gitanom din ang kalamunggay dira sa atbang. Namo na nga manguwa na lang mi di na mi mananghid niya. Ingon man siya pagpanguwa lang gud mo. Kuan mo gud dagtulo ka sa tipaka sa bitaw ana ga. Palwa. Tulo ka palwa, duwa ka palwa basta lang gud hugaw-hugaw sa sabaw nga kuan. Sige na, kalamunggay guys. Buntag pa sa'yo na. Ini say the best kaayo sa pamahaw. Unsang nga kaon, basta na sabaw na. Ako din style guys, kaya ako din butang sili nga upat kabuok. Dili man nun kay halang, pero di luod. Najud. Char. Buwan man kay ni guys kanang kuan ka dyan na guys bahawang ka dyan na. Minatag mo ni sa ako ni hi Tukati Halo Lakati Anoos. Yung man nagyatag sa ako adobe kay hawang na kay dugay naman ni akong style akong gibugkos ana. Arty di 60 advertisement. Nagsige kog digamo guys ba. Nagsige kog digamo karon na ko nga mag-vlog baka ko no nga Sunday man maka-relax ang tad bitaw ko nga mag-vlog na lang ko kay ngaw man kami man kay nagtrabaho lagi si husband. Sa sige kog digamo ko nga sa kaya mo i-topic na
Unsa na sad pod kay itapit na. Muna nakakuan guys kay giganahan ko na mag-vlog bitaw guys kay kanang ma-refresh ang atong una ang atong utok kay inani karon o nagchika-chika na ko kaysa buntag pa sayo magmukmuka na imong naong. For example, ako nag-vlog busy na kay po, na-focus na ko diri sa balay, burag to kanang sabi di ka bisihan na inani karon nga nag-vlog na ko nung hay ko. Ma-refresh ang akong nahuna bang kanang dili lang kami ni Ed's Vlogger akong papag diri sa balay na ako 43 ka mga subscribers nga akong kaistorya karon di ba guys number baga ma-refresh ang atong huna every day every morning kay na kuan naman ni among pag-vlog karon burag na inani naman ang nang burag namis pagpamahaw ko gusto naman unta tamula guys pero although nag-GCQ nagbalik ang damilag pero kanang dili man ta magpataka-taka og laag no kanang mantutadlay pero pwede manggod siguro pero kung pabilin gyapon tong protocol no ndot unta kay ilaag suroy ba itor mo namo diri sa damilag kay naman po part sa damilag nga nindot ang lugar. Okay ta po. Kumusta man mo dia guys? Hi sa inyo, akong 43 ka subscribers. I hope okay ra mo diha. Nakapamaho na pud mo ban sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya. Sulit kaya kung pag laba gabi ba kay na init oh. Since vlogger kay pag man na magpanyapon gabi, good idea gyapon siya. Pag man kasayo man kay minanyapon. Human na may panglimpyo diri sa kusina pag panyapon. Ngayang idea, nang labas siya daan kagabi Ba siya kontra dito sa laundry area. Di. Ang ending karon nabulad na siya. Ang simula ba kag buntag nga pugnaw kayo? Nahalay na. Basta rin sabaw guys, di ko kakinamot eh. Rice for more. Please. Sorry. Dugang kong rice. Hey. Burag kuan ga, burag gibalik na magpasudlan ang kuan ga. Gisudlan na magbalik ang simbahan. Simbahan pagbalik. Pero mo lagi mas patience o kanang social distancing. Then, before mo sulod sa simbahan, ilista ang pangalan. Mga ganay protocol karon. Excuse me. Basta na ugma po, simbat ta. Wag kuan ta. Kuan sa mga kalag ba? Buntag. Everyday man ay misa din Oo, buntag. Labuntag. Lunes po siya. Lista na nato dahil mga pangalan sa ito mga kuan, mga patay. Supposed to be unta ka. Karong adlaw or Tuesday may bisita unta. Kuan unta meron mag-ready na pag-going sa kuan. Trinitas o tablon. Cemetery. Kamu guys, nakaduaw naman sa inyong kuan guys, ang interview guys. Ito mga niyagi mga adlaw ba, pwede ka magpasudlan. Karon gi-close gyud siya karon. Gusto tagamay kang kuan bagyong Ruli no to aman siya karon sa Luzon nagsinamok. Grabe hindi ko na ba siya ga ginaglandfall na. Nagana kay nga pilay. Kana kasagaran ga kabagyuhan guys kay kuan man na guys kanang
agianan sa Bagyo ba mo sila kasagaran gakabagyuhan gid kanang mga lugar. Sursugon. Kaduanis man karon. Katanduanes, sabag mga inanak guys ba. Sila agkuan yun na sila kanang mga lugar agianan sa Bagyo. Kung tuwa part sa Luzon ang Bagyo paingon. Kung dinipod sa Mindanao, sa kung nadunggan ang Surigao. Ang mga agianan sa Bagyo. Okay, maabot na Bagyo, sure na jud nga kana sila diya maigo. Nga kita siguro kuan na lang ang atoa kanang mga pisik-pisik ba guys. Ano ka itong mahimo na? Parang gahapon dito guys. Nag-live man ko. Kinsa to nakakita sa kong live gahapon. Sa Facebook. Nag-live ko kay gilaay. Gibati ko kalay. Pero may manggod mila ayon diri guys. Pero may gapod kaya makapangita. Pud mig pamaagon no. Maamto ang kalaay. Gahapon na nag-live ko na lagi ko niya. Pangit man ang kuan. Oy, ang kanang signal. Putol-putol. Galudi nga na mo. Nang wala na lang na ako siya gi-share. Ako na lang siya gi-delete. So ambot lang karon og maayo ba paminaw ko sa kung okay ba ang signal kay galuding-luding magkuan gay ko karon sa YouTube ora galuding Sa motor kay dagan kang gamit SD. Gusto ta ko mag-live pero dili na ko maka-live siguro no. Gawa na naman ta ilaag karon guys, kaya pwede naman pagian naman ang pagian naman ang alai. Ndot naman sa ilaag guys. Ato lang tingbol. May budget guys. Tingbol na namo guys. May budget. Lay ra ba gyud tong sama sa akong giingon ba sig napatay time. Hala, dusi na. Sama sa akong giingon sa una guys ba nga lahi ra gyud tong burag naanad bitaw ka nga nakay kaugalingong income kanang nakay trabaho ba nakay kaugalingong sweldo. Ako kay naanad baya ko no. Before mi nagmeet sa akong husband kay nagtrabaho na baya ko daan ya. Burang lahi gining naanad bitaw ta guys nga natay kaugalingong sweldo, natay kaugalingong income no. Anytime gusto ta mulagan atay budget mo karon bitaw nga Nyara ko sa balay. Hinon, sabton man ako kay isa naman lang ang nagtrabaho. Ang pito laging pagkalaagan. Bawal mo lagson. Pero natin sakyanan. Pwede lang malaag no. Masakit ka ng mag-commute ka. Takabalo ng inanin bago pag-ibalik ang GCQ. Makubaan na nung ta mag-commute. Kung saan na to. Ipalabay lang sa Labay sa mga sosyalan nga kuan guys ba? Diya man ta pakakita sa mga kuan lagi. TV, mga salida. Mga sosyalan guys ba kay ana good guys oh. Mag-inom magkuan og sabaw soap ba ana. Pinaana guys ang mga social. Nabinabre ka dyan. Ba! Practice na siya guys sa social. Narang pinabre ka dyan. Ba! Muna pinubris.
Hapit, hapit na tayo magkuhan na, mamtan sa oras. Ato, susya naman, bumusog ka na. Lagi no, mga social kay pinana gyud ana, pinana pagid ang kamot. Nga. Pinana pagid paghawid Ha, o bayot ana. na bayot. Mga na siya kuan. Ana. Ha? Pinana gyud ana. Pinana pagid paghawid sa kanang kutsara, pinana. Ana. Mas papa. Ako papa ko mana man check. Mana man check ko. 15 na gano. Ngawa. Kinsa na. Makuha na sa dagan siya. Hapit na human naman gud mig pamawag guys, gara-gara lang. Like pinamis na mo guys, hinimo mo ang salad. Kuan na salad ba pinubri. Nagawin ka na. Muning among kaunan karon pag humana mo dere sa pag-vlog so. Manaman mig pamaha guys, ang chika-chika lang no continuous pero Yeah. magbabay na ta. Nalang social, oh. Ang pulito kay. Muna sus. Wala. Mga arte-arte kay mag-ana-ana bisan nga tig gana na kay ikinamot pero arte-arte lagi burag itikit mangguro na proper itikit unsa sakto ba ko guys. Ana-ana. Pero kuan Ang pulito ba? Ba? Iguan ako. sige na guys. Bye-bye. Bye-bye na guys kanang happy Sunday sa atong tanan. Amping ta kanunay guys. Bye-bye na. See you next time. Oh. Tupal.